Hoy, James! Asa naman to si James? Oy, ang akong palalove. Basit to as ilang friends. Mahal, James, nasan ka naman? San ka na? James! Uy sis! Nalagi ka, kinsa imong pangita James, wala man diri. Kita ka sa akong palalab. Palalab na kong si James. Kita ka? James ba? Kita ka? Kinsa si James? Ako ah, naa ko pang uyab nga James. Akong palalab na James God. Unsay apelyido? James Red ba? Nakuha man ang uyab. Ay, tuloy, nga nang imo nga man ang uyab nga kami may nag Wala, tuan dito ako to gipa. Tuan dito o kaning ako to gisugo diha. Pwede ra to at nga naa dito. Nga mangangkon makakuha man ang uyab. Oh, lagi na. Ay, Unsa man susis. kasi, oy. Hala oy, ako lagi ng uyab lagi ngano Kuha ka. lagi na. Ato adtuon na unsay naong na imong uyab. Sige ato na adto nimong uyab tara. Tara, bantay bitaw Bantay ka. bitaw ka, ha. ha. Kuha lagi ng uyab. Ako lagi ng uyab unsa man ka sis oy. Kuha lagi tong uyab si James oy. Ano imo nga tong uyab? Mangilog ka. Sakit ba na sis oy? Bagay sis. Sus. Hala sis Kuha man oy. tong Ano man ka sis? Eh sorry sis, unsa na ko tuyo Unsa man ka, sis. sis? Mo man tong gituyo ba? Wala Unsa man lagi. ka, oy. Eh sige na bang. Ako lagi to si James ha. Ako ato oy, dahan ka. Sige na. Unsa man ka mangilog man ka sis? Hala oy. Nga imo si James nga dugay namin 1 year and 2 years na ni. 1 years na kami, 5 years na. Hala, di ako lagi to si James. Ay, ano man ka oy? Unsa man ka? Wala ka sakit naman. Oh. Ako lagi to si James. Na ako ka lagi to oy. 1 year and 2 years na mi. 5 years na mi po. 5 years imong mata. Kami 5 years. Ayaw na sis. Oy, ako lagi to sis. Ako ka lagi. Sexy ba kay ka six? Wala pay legs nimo ko dako ko legs. Legs. Legs on. Unsa man ka oy? Wala ako, naman ba sis oy. Wala ka sis oy, gusto mo magsumbagay tayo. Bagay tayo. Sige. Sige. Nagtuo kag Subukan mo. kung sukol nimo, bungkag ng naon mo ron. So, subukan mo sige. Kung gusto mo nang Akala gusto mo nang yun? away. Di Gusto ko mo di nang ko away. magpalupig siya. Buang ko siya. Buang ka, buang. Buang ka, Buang ko siya. Buang ko siya. Sakin yon, sakin yon. Aray! Pati yung herbal ko, inamay mo, ha? Grabe ka, sis. Mamahal itong wig ko. Aba! Aba, sis. Bakit mo? Akin na si James! Ay, sis! Ay, si James! Ako ato si James!